Oh, what's up mga Hitsuraan, mga Choy ug Chay? Welcome back to Hitsuraan Kulisaw Facebook page. Another day, another vlog. Mao din niya ako ang vlog series sa Japan, guys, last year. But before tamo dalon sa ako ang adventure dito, guys, mo biyahe de tagikan sa Mactan International Airport padong sa Manila ani nga video, guys. Okay, kadlawon man ang pinakabrato nga ticket padong sa Manila. Alas 7 pa lang biyahe na may padong sa Mactan International Airport. Mas maayo man ang sayo ta, bahalag ma-delay ang mga flight, basta sayo lang gyud ta para di ta malate. Kay kabalo na gyud ko unsay feeling, guys, kay na experience na gyud ni nako last 2023 nga biyahe na mo padong pud sa Japan. Kini ang akong suliran. Ito yung plane namin, guys, papuntang Japan. So naiwan kami No comment na po ako dyan. kasi delayed yung flight namin from Tagbilaran to Manila. Naiwan kami, na close. O kung ganahan mo tanaw sa full video ani, guys, subaya ang ako ang YouTube channel og ako apong i-post ang link sa comment section. Let's go! Og niabot na kita, guys, sa Mactan International Airport. Siya lang din naman taka maumulito kani. Og na-verify na ni manong security guard ang ato ang mga parapernalyas. Wala pa kayo tao nga nangabot aning mga panahon na, guys, kay pretty gid mi sayuhan nakaabot diri wa pagi traffic. Ani nga clip, guys, mao na ni nga clip nga among ipang bag drop na nga mo ang mga bagahe kay para mahayahay na ta maglaag-laa, guys, before sa ato ang flight. Nagpakita na gyud si Jungkoy, guys, nga sigig pagwapo nga maora gihapon, magsige ra man gihapon mas. Action malagi gloya Jungkoy kani nga clip, guys. Murag ka kayo, Chay. Attention please for a gate change. 6500 to Manila Ninoy Aquino International Airport will now depart from gate 25A. Abi na kog na atoy sumpay, wa naman day sumpay ni action man uhunat AI man siguro to. So well, nagpaabot ta, guys, nga mag-open ang boarding gates, guys. Naka-realize de ko nga wa man di ko kailis og sinilas, guys. Ang nadala na ko nga sinilas kini man di ang karaan na pagigisi. Aray ko! Uy, dagma man touchki. Og ani nga clip, guys, amo nag yung gi-double check, gi-confirm na ginamo kung asa mi nga gates mo sulod. Friendly reminders, guys, no, sa mga butang dapat aware kasi mga palibot og dapat di jud ka magdapag-daphag, magdanghag kay ang imuha mga gamit susok mabiyaan impas ta ng utang. Is this a airplane? Yes but no, ako kay labi to sa unsay tawag ani nga amo ang giagian, guys. O katong mga pa-bright guys, unsa may tawag yun ani, i-comment daw sa comment section, ba. Pero padong na mi ani sa airplane mosulod. Siyempre matik before ko mosulod, guys, naglitok na ta sa tong mga prayers ug mga Latin dia, guys. Praying for safe trip and safe landing. Let's go. Piyawan man sa taaning unsa man ni nagsigig to deha ay. Og sa dihang nakamata ta, guys, sa ato ang pagkatulog, hapit naman day mo landing. Action na ganig saba ang mga seatbelt. Mao na gyud na ang sinyalis nga padong na gyud mo landing, guys. We are now passing towards the Terminal 3 for your proper parking. Og niabot na kita, guys, sa Manila touchdown, pero kailangan pa ta mo sakay og bus para makaadto ta sa ato ang next destination nga terminal. Og kung niabot na kaani nga part nga video, guys, ayaw kalimot og comment, like and share sa Hitsuraan Kulisaw Facebook page. Og pwede pa ka mo-subscribe sa akong YouTube channel ug uban pang mga social media account. Og atang yang ubang pang sumpay ning atong sugilanon. Hitsuraan Kulisaw Goes to Japan Vlog Series. Let's go! Hey, sheesh!